2, 3, go. Happy birthday, Nay! Nay, daghang salamat sa imuhang tabang na munduhan ni Jonel. Bisan pa karo, asaon na og karon. Marami pong salamat. Thank you, Nanay. Happy Salamat po sa birthday. lahat. Happy birthday. Happy birthday. We wish you good health and be more pretty. Ano pa? Yun na. Yan lang. Daghang salamat sa tanan na nga imong gihatag. Dili lang sa pinansyal, sa suporta, pagsabot, o pagpangga ni Munmun o ni Jonel. Daghang salamat sa tanan. Pasensya na, wa ko kauli sa imong birthday. Bawi lang ming Jonel, iguli na mo dira. Puhon. Huwag makakwarta. Huwag makahikap tayo sa manok. Happy birthday, Nay. I wish you good health. Kamunduhan ni Tatay. I pray that God will give you more blessings to come and good health. And I love you, Nay. Gimingan ako nimo og ni Tatay. Ninyo dihatanan. Mwah! Happy birthday! Una sa tanan, happy 60th birthday, Mads M. Hoping nga magmalipayon karon sa imong adlaw nga tawhan. Kalimti usa ang imong mga trabaho o problema. Paglipay-lipay usa sa imong birthday kay kausa ra ta mag-birthday sa usa ka tuig. Unta nga tagaan ka og maayong panglawas og maabot nga padyod nga tagaan ka og taas pang kinabuhi. Dili nga nakotas-on o Merry Christmas and advance Happy New Year. Hi, Nay! Happy birthday! Papasalamatan kayo mi sa Ginoo kay gipatasan ang imuhang kinabuhi o hinaot patasan pa sa pila ka mga tuig nga moabot. Thank you, Nay, sa imong pag-isip na ko. Isip ko sa katinood na pagmangko nimo. Hopefully, tagal ka sa Ginoo good health as always. And sa 60th birthday nimo, may daghang pang nindot na natabo nimo, nato o sa tibok pamilya. And og ako pud nay mapasalamaton jud kay ko kay ikaw ang auntie sa among kinabuhi nga maduulan, masaligan, mura pud namong ikaduha nga mama. Salamat kaayo sa pag-bless sa mga tawo nga nag-surround nimo. Ang imong blessing dili lang gyud within sa imong kaugalingon, na-extend sa imong pamilya ug outside pa gyud sa imong panimalay. Kibaw gyud kanay nga grateful gyud kaayo minimo kay dili gyud maparihas among kinabuhi if mulukbak ko sa unang panahon kung wala ka nga motabang namo. Thank you kaayo nay sa tanan. Again, happy Happy birthday nanay. Good morning sa tanan. And then akong ilista ako ang sister na hinaot ko nga sa kanunay tapos kay ang paglawas niya magmalampuson sa pananabuhi niya hatagan o hataas na kinabuhi o panahon diha sa pananabuhi sa pamilya niya ako ikasulti sa akong sister nga dili jud ko mabulag ng paras na kinabuhi pa tungod kay nakita na ko sa kaniadtong karon na nagbabungahan dili lang kay sa kawadon maputol ang pagtagad o maayong panagpuyo gamitan lang sa kawadon bisan sa tanang panahon manaa o wala na ako na isuon na magpaliyo ni bagmat kay si Allah love jud kayo kanako kay sukad na sukad wala jud ka nagkabangi unya malipayon sad ko sa inyong pagsabot sa akong kapait ug kalisod sa unang panahon unya siyempre, kung ikaw na sad ang wala, bisan pag wala ko, hapon ko magpaliyo nimo, isip manghod, magulang sa lawas, manghod sa edad. So, ang mag-iwis nimo na punta, dili, hapon ka usaban, mapobre o makwartahan, ang imong kinabuhi, nakita na ko in reality sa imong kinabuhi na panangbutan dyan ka nga pagka-sister, sinabuton, mapinanggaon, mabalakon, and then mapinanggaon sa mga anak, magunahunahon, karon nga na kay apo, kahibalo ko nga ang imong una mabahin na jud ang pagtagad sa imong mga anak, na napod kay dugang sa imong mga apo, kahibalo ko nga love kayo ni mga apo, nga magpakabuhi sa jud, the strongest jud woman para makita din mo pero nakita na ko sa imong pamilya ron nga mura dili lang hapon ka sa sinta
naragyan ko ka sa 16 years old tungod sa imong pagkagwapa. Nga, ano niya, kay balo ko nga ikaw sa taas mo panahon hatagan ng gihapon pa o kasulbaran sa atong kapait ug kalisod. Kay balo ko nga ikaw na gihapon ang dili gihapon ka mobiya sa mga igsoon. Kay balo ko sa imong heart madam nga kani sa kanunay walay kausaban ang imong gugma sa pamilya, gugma sa banag sa mga anak, mga apo na ang akong ang napili mo na inta ang kanyang imuhang ayaw pabaya sa imong panglawas na kita karon sa atong pangkaron nga aduna na tayo gipamati nga buwid lang gihapon pa sa mga pagkaon na dili maayo nga muna ana kita ay balo ko na abri inupuntahan para kanamo sa mga nagsuon sa mga friends nimo so kami hindi mo kalikayan na kami ang ana gihapon magapamaray kami mo dili pamarayag sa kwarta kay balo ko nga princess na puro pamarayag sa gugma sa pagpinagbagay sa pag share about sa atong mga problema sa kinabuhi ay balo ko nga nakaka na nagpaluyon ako o nadalaka na ako don't worry kay ikaw nagkabalo ko nga kung sa takasuod nga nagkabalo ko nimo nga pinanggap ko nimo so ay kabalaka kay nakoy problema malayas mangaling ko anak ko paingon nimo anak akong sukses sa imong aircon so daghang salamat sa kanang nga panahon sa nakabukan og kaayo ako nga minaot na hangtod nga makasulod pa ka sa lagyo nga tagaan pagdagit sa Ginoo tagaan pug ka og daghang nga abundant money ng mga blessings nga gihatag sa Ginoo nako mag-thankful gihapon ko sa Ginoo para nimo mag-thankful ko sa tanan ng mga pamilya sa mga kaayo. So in Jesus name, God bless kaayo pa. So sa ako mga anak sad, magtayon sad ko nga bisan inaani nga atong pamigaron nga ada karon nga panahon na nya ako bansa ko mga anak nagpanggap ka nako ang tanan nga nagpanggap ka nako nagpanggap sa mga ug pagkahoy dimo sa kanunay. So in Jesus name, amen. And happy birthday, more birthdays to come, and then happy birthday.